Asay. Ayaw ibang mo. Oh, na may isa karolyo lagi diri. Agoy! Ay ko sa karolyo. FBI, open up! Hindi mo na. Adik na ubanta si Chatato. Mayong bunggag, this is your proud bistak boy, Chito Samuntina. Karon ato nagyong makauban ang pinakagwapo sa Mawa, Davao de Oro, Kuya S. Palakpakan! Ito, imong tinuod pangalan, Kuya S. Stephen niya, Stephen. Stephen Milaran. Oh, so dili siya Steven. Dili. Stephen yun siya. Stephen. Kanang binisaya yun niya Bisaya, pagka... Stephen. Ano ba? Stephen. Dihagi ka nagsugod sa Stephen. Oo. Pero ang una na kong pangutana yun sa imuha, Kuya S, unsa man yun ang inyuhang relasyon ni Bite King? Kuan, driver na ko na. Kay siya may drive sa ko ng kuan. Ginahatod ko yung terminal ba sa una. Dara gyud nakaila. Tinood eh? Tinood. Eh? Oo. Ginahatod ka ni James sa kuan sa terminal? Ano, barkada mo sa eskwelahan, dili? Di. Mahulaw ko managad na kay kwartahan biya. Mao ba? Wala kisa may una ni tagad sa inyo ni... Siya yun, mahulaw ko managad no. Siya gyud managad. Mao ba? Nag-classmate mi ato ya, isa ra ka subject. Ano nga subject? Mo kalimot mo. Subject engineering. Giun sa mga kaniya pag-approach? Anja nga, mga pin. Ano ko nga, ulit na bukid boss. Anja nga, yagit ang terminal kay doon ang terminal nila ha. Oo. Ang mahulaw mo boss. Anja nga. Sige na. Ipasakay ka rin siyang land cruiser. Ang Dito. land cruiser. Oo, nya. Ano ko, nigarat na ko. Sige na, magpahatod. Nangabusar na ka. Dito mo nagkasuod yun. Idala ka ni Bite King sa Manila. So, ganahan yun siya. Di, agit rato ka nang human mo exam niya ba, finals. Nangaon mo sa kananan, di lang maingon. Nga timing na ito, nagkikit-hagit mo siya, mulakaw siya ba nga. Sabi tag Manila, pinakalit, bitaw. Oo. Ano ko nga, alangan Manila, nagunan niya. Oo. Pero first time to mo nakagawas og First time niya eh. Mawab. Davao. First time yun nakagawas bukid. Mo ba? First time mo nakasakay sa airplane. Ano? Kato. O sabi gibati nimo ato. Kulban ko na eh. Wala sa kanakulbahan nga mataga kang eroplano. Wala ko, daghan po may matay. May magaka. Kanang ginalibre gyud ka ni Bite King. Ang mga nalakaw ya. O say pinakadako niya nga nagasto sa imuha kay kwintahon na nato na. O say pinakadako. Sugod pa lang kayo. Kung mga kaon ng mga mahal ba sa... Nakasulay gyud ay ka. Mas mahal dito nang ginakanan niya. Nagisabay na ka ni James dito sa mga kuan, sa mga hotels nga dinagko. Hoy, ay magana. Ala, oy. James ay isulti. Kana mga dinagko nga mga hotels wala kaniya nadala. Sabay ay sa Soler. Kung nag-Manila ba? Sagit mo sila nga. Sulir mo ning Sidlon Pin nga. 5-star ba na ano ko. Yan nagdi ko to no. Ana lagi close gid kay mo ni Bite King. Di ba kaingon pero nana pa inana ko diya ma. Murag nasuod gyud sa imuha ba mo may nakita nako. Maulong mo kay boss ba na. Boss. Maka kuan po ko sa nainay na ko ya ba. Taon na dili pa kay maulong. Kasi maulaw ka nga. Maulaw ko mangkon nga amigo ba dapat bodyguard. Pero daghan ka ayog ma-curious imuhang kinabuhi Kuya S. Ang imuhang pamilya, opat mo kabuok magsuon. Opat, ya. Ikaw ang... Gwapo. Dili ikalalis. Dili ikalalis. Ikaw ang ikaduha. Ikaduha. Ikaduha ka. So, ang isa, ang kinamagawangan ninyo, sa pinahuman. Graduate ko ng sibilya, wala na nang take. Puro din engineering. Unta, ang manghod ni mo, Engineering ya po. yawa na yan ni, uy. Pero dapat, di may mag-take. Graduate ako. Si James, may plano ni James. Mag-take ito siya kay kinahanglan mo ng business. Kinahanglan din niya. Pero ang imuhang mamagpapa, unsa man ang kuan naman, Wala na. engineers pod. Dili narbaho ra gud mga. Unsa narbaho ra gud? Wala na maligya ra kuan ba? Unsa? Uy, pagtarong na istorya mo. Tuugay na sila. Gago dili ayaw mo ra. Unsa may trabaho nimo magpapa nimo? Okay. Ninda ra mga motor parts ya. Nagbantay ra tindahan. Amo, itindahan ninyo. Dili amo sa parente. Working mo ko. Working? So while eskwela ka trabaho po ka? Samtang katrabaho sa eskwela ko. Trabaho ni James. Ko ano nin ay Pagtarong tuban tayo si gara-gara niya. Tinuod lang yan. Trabaho ra ko dito sa gitrabaho sa papa. Self-supporting ka. Barag ana. Duha. Tabang papa na. So ang imong papa nagtabang si imong pag-eskwela og ikaw pod. So tabangay gyud ano yawa diya. Palakpakan na to, palakpakan na to. Dili basta-basta di ay ang trabaho nimo nga tigbantay sa isa ka adlaw pila man imong makupit. Depende ko sa Cashier pag kausahay. Aga Aga cashier lagi siya. Sa karon pila na imong mga
tigom dito sa pagtrabaho? Karon nagasto na po na ako kay bago bayad ka ng tuition fee no. Nako pa biya. Grabe ba no? Ang garagaraon pero kuya, di kaayo. Kuya, ko na. Ultimo. Kuya lang. I-picture out daw sa mua, unsa gid ang inyong nga klase nga pamilya, inyong pamuyo, murag nana. Kuan lang kanang pareha gyud man mga normal nga kanya time mata mangita reg duty trabaho na kahit bugas ug na sudan sa balay nga bahaw mo ra. Mo ba? Kay nagngita Mo ko, ra simple ra gyud. nangita ko sa videos manggod nimo sa inyong balay. Wala man nimo. Wala pa balay. Wala mo balay. Asa man mo na piyo, lang sa balay. Pagtarong story. kaya. Gamay ang balay guot kay kayo. Mo ba? Wag mo video dito no kay guot kayo. Ang imuhang pamilya nga magpapanimo. Suod mo. Suod gid niya. Mo na nakalaman sa mga bisag pobre. Kita gid mo dili. Tabay may pinahapon. Ug di mo sabay tingala mo mabinlan pa ka. Siya gastorya mo while ka taon. Kasi may ginistoryahan. Ang libak ra me. Malipayon kay ka nga tao. Wala sad may ginagian nga problema mangingon ana. Sa karon wala pa maabot ng ganay problema bro. Wala sad mo ni agi og kanang murag wala may kaunon sa una. Sa una. Mapangitaan yo ba? Pakitaan gila bro. Gagmay ra mo kinahanglan gud kanang mga kaon ng ginagmay. Balay na mo sa una maro square ra may igo ra. Pero madiskarte gid mo nga pamilya. Oy, Ambot ambot. nakahuman gud mong duha sa imong maguwang. Diskarte kabalo ng dog. Asa ko sundog. Asa ka graduate. Pero ka panundog yung ga. Normal lang sa kanya. Oo ba? Estudyante. Si Bite King, bright na dito sa eskwelahan. Sayaw ka panundog. Seryoso? Seryoso? Kay manundog ra mo siya, sundog ra mo. O lagi laglag ni mo patay gyud do. Ate ka na boss. Pero kaning imuhang pag-vlogging karon Kuya S, nagsugod gyud ka katong sa personal account nimo. Ni naggama na din kag page nimo tong Kuya S. Dugay pa kayo mga 9 months bago na 9 months. Dugay Ay, na wala ka first nimong upload. Ay, July. July. Birthday na ko birthday. pag sugod nimo hantod nga nag-page na ka, nakakwarta na ba ka sa pag-vlogging Kuya S? Katong Stephen ako ya. Na ginagmay ay mga 5 mil ang bulan anak. Oo. Gamay ra kay kulang pang lamas. Kapila kay luto. Pero kanang kuya is wala kay kwarta. Ngano man? Ang buti check daw niya. i-check na to na. Pero kaning expression nga dili ni ikaw ang nagpasikat gid ani. Dili ya. Pero na ni sikat na dili pa to yung million views ang kuan pero Ikaw ang nisunod. Murag imuhang murag ako gisundan na, ang kay ang mo request man sa kuha call kuan si si Kuya is. Di mo ning pato gino. Mo anong katong pag luto ng pato usab million gid siya. Kaning mga patong nga imong ginaluto inyo ani. Inawat. Pagtarong niya ba? Kakinsa man Pinalit gusto eh. ka palit gid ay kasi imong mga ingredients imong pagluto. Kaning imong pagluto-luto, unsa man ni idol nimo si Bite King or hilig lang Nakuha lang gid yun na luto? content lang yun siya kay mao naman ginong content na anak mo siya nga pag tunog luto pen kay mao ba yung content anak ko di lang ko may gana mo ko ako yung luto lahi lang mo lutoon kapuyan mo kuya Sabok. Pero kahibaw gyud ka magluto. gamay kada pato mo to specialty nako ote Kitungod atong pag dili pod mo tong natunan wala pa vlog mo tong natunan nga luto pod Amo ba? og tilaw na mabangal lamian mo sa luto Wala pa ningon si mo ani gisakyan naman nimo si Bite King. Wala pa Wala, eh. gana si mo. dai may ingon sundog-sundog manubag ra mo tong mga followers pod sila na mo sumay ato Sila nimo dipinsa sa imo nga gusto pod ba nimo kaugalingon nimo nga identity or padayon ang imong nasugdan nga luto. padayon inana lang gid kay Kobe Bryant mga nga sundog may Michael Jordan Kuyawag sampol oy. kay na Nagana no. Basig malabon pa nimo sa Bite King. Unsaon man na siya? dili mga kompetensya Ha? dili yung buhay ra god May buhay ra gud. Lisod man kompetensya gud. Imong pamilya proud nimo sa Wala, buhat-buhat eh. og vlog. Wala sila gakuan na sa imo. Wala mo istorya na. Na papa. Oh, mo unsa man sila? Unsa may sulgi-sulgi si imong papa? Asa nga dagko ang Diyos mo no? Pili na imong papa. Guys. 30. 30? Tunod din. Pagtaran 50 to ya. 50 na ka. Ikaw pila de edad nimo? Kay edad mo James. Edad mo James 24. Sa bukan. Kaya nag-birthday mo sa una 25. Mag-birthday ko pareha na mi. Pareha na mo. Pareha sa Pag mag-birthday o sa kaluyan. paon. Sa paon gyud karon ba? Nanak kay girlfriend. Kaya Dili siya. wala. Wala pa? Sukad-sukad? Pagtarog tubag niya ba? Di lagi. Wala ka nakauyab sukad-sukad? Ay nakauyab ko. Nakauyab na ka. Pero ngano wala man kauyab karon? Asawa na kaya. Asawa na. Nagninyo naka og kanding. Asa mi tinuod? Ano man? Nakaiyaw o nakaiasawa? Asawa. Na nakaiasawa. Lagi mang-judge ako ano ano mo kuya anak. Seryoso ni kayo. Ay mga seryoso dapat dili. Pero proud kasi mo kaugalingon
si imong naabot karon? Muro normal pag sako lang ha. Wala ra Sigma na gid. yung makuan ba? Oo. Muro kung sa kung ko kwarta ko pero nani maabot ni kwarta ko muro makaingon ko nga proud na Proud magamay. ka. Iandam tong check big. Ay, Bilay mo kailangan. Salamat ya. Dili bitaw. Dili pwede maka-proud. Unag dahon mo na ni God. Sa una dili nga tulo ko ka video diri kay post muro nag-practice naman kay mig kuan chit-chat. Seryoso ka? Seryoso ka? Chit-chat kung gusto mo ha. Sa una. Pag sure diroy? Di mo basa ni mga tagas na makina. Di mo na Stephen. mabasa. Ay, nara. Stephen J. Milaran. Sa Mayong bungkag call. Nakakita yun. Kano sa ka nag-chat sa ko October 21, 2023. 2023 na. Oh, maayong bungkag call. Unsay qualification para ma-interview sa chat? Seryoso din eh? Kay di makaya qualification, pwede ra chat-chat. Salamat. Seryoso yun nga message niya. Ay, hala, wag ko kabasaan niya. Relax lang din ha. Selfie ta kay isend na to si chat. Nahitabo na John. Pero seryoso ni mo ang pag-chat? Alangan Kaya seryoso ni mo Dugay, message mangarap ko, mo. Mao ba guys? ikaw na guna ya. Sige, bati ni mo karon nga naa ka sa Chit-Chat Studio. Pag nakuha na ginawa pinta, mapil mo yan ba nga nanakadra. Wala ka dito. Inya karon i-grade na to. Amit yung i-grade. So, So, okay mo na, palitan mo nagkuhan. seryoso bitaw okay ni. Ang Asa sulod mo sa ba? bag ni Kuya S mo niya kay dato bini tawayan ko na Ray-Ban. Ray-Ban na siya og shades. Pinat- Na asay. Sa ayaw ibang mo. Nganong gada ka sa mang Sipon ko gapamasahe ka? Okay abi na kog manghilotay ka. Kaingon na jud kog grabe na gyud ka mo diskartes kinabuhi. Gada gyud kag ballpen. Oo, kailangan gulpin niya. Naman ka magperma sa hay. So ang kwarta ni Kuya is Wala na ikaw. dato. Mas tagang kag kwartas ko Ibayad ba na ko na yun? Sapatos? Na yung maabot Shopee? Pili kwarta 1, 2, 3, 4, 5, 600, 1,100, Kugaan yung sulod. 2,100. Dato. Dato yes. Oh, na may isa karolyo lagi diri. Agoy! Ay ko sa karolyo. Hindi mo na yung sudlan. Asa magagikan? Ba, sakay, magbas kayo na eh. 30 ang pamasahe di ay. Kasi hindi na yung mga tinaguan diri ba? Siya man ni Malian ang sudlan. attendance sheet. Unsa man Unsa CE days sa inyong eskwelahan? Oh, silahan na yan. Unsa man pod Kapit ni yung kumpiyansa. official receipt, pre-review. Libre, libre na. Wala akong bayad na. Libre ring total man lagi 1,200. Pre-review man. Free rin. Ang spelling sa imong Stephen kay Stephen di ay. Murag Stephanie. Pan eh. Murag di kag chicks og pangalan di ay. Grabe oh. Pili niya, gano'n na ebidensya eh. Ana na. I-arrange ni mo ang mga kwarta. Stephen. So, this is Stephen. Diba? Good luck sa imong paghilot. Coach. So original ni nga coach. Hindi ko, player na. Saan man mo na pagsuot? Ano, ano? Ana, shades din ka. Ha! Yawa gini! Kinsa mo na sa Bite King, oy. Daganting salamat sa imong Kuya S. Salamat po kayo. Salamat. Eh, nahitabo ginagawa. Nahitabo Gusto na ko sa una. Ang imong i-chat sa ko. Balikan ako sa message. Mayong bungkag call, mangutana ra unta ko. Unsay qualification? Seryoso jud nga. Seryoso Seryoso, nga. kaya? Dili bugal-bugal. Hindi, magbugal-bugal nga. Gaya kay ka nga tao, dako kay ka. Mangutana ra unta ko unsay qualification para ma-interview sa chit-chat. Eh di makayang qualification, pwede ra chat-chat. Pwede. O kaya. O sigong pasabot sa pwede ra chat-chat. Chat na ta, dili. Mauna ang pruweba nga hulaton ginato, di ba? Ang tamang panahon. Di moabot man kita din na. Mayong sila nga, di man na mo interview si Chito og dili o kanang maabot og 1 million followers sila siya tinuod. Ang tinuod yun ana is interesting ang imong kinabuhi. Murag na kuha man gid ni Kuya S ang akong atensyon. Interesting. Mo to nga nakuha niya akong atensyon niya. Karon nga na siya diri ng bahay ko. Kaya nga ako bitaw Kuya S, ang ako alang yun is unta nga magpadayon ka ug unta nga mag-take you kag exam sa licensure exam sa Kaluyan na ya. sa imong review. Yan po, ano na yan. No? Mas maging successful ka og ang imong Kaluyan vlogging. nila. Biyok mo na to ng imong page di para ma-monetize ka. Na naman kay tin? Na kay tin? Oh. Na kay tin. 9 pa to. Ha? 9 pa to. Kulang pa isa. Kulang pag isa.
Nalaparuhan na ginako ni ba? Pugi ra gud ko ninyo, be. Pugi ko ninyo. Pagkaroon ko kaya. Nakaitin, kana kay kailangan man na sa imuhang monetization. Sayang man imuhang mga million views ug dili ni mo ma-income. Ala lagi ko kwartahan no. Gani. Pagsulod din mo na kay Baba. Datu, burma ni na kag anak ko matoy gold diya. Laray ra mo ni. Giloyan ako na. Gold na siya. Dili siguro. Pag ganahan ka magka-gold na Arios, just lang. Ay saya. Ha? Dili mo. Magkuha kog suka ba? Sulayan ako og kana. Ang imuhang si tawag ani Arios. Ba't yan lang ko ninyo? Tanggalan na. Ano maya? Tanggalan na ba? Gani, dugay na, pila na ni katuig sa kuha, wagin ako ni nagamit. Ano maya? Tinuod yun din nga gold. Sila yun. Oh, ano ito? Okay, Napa isa. Sumana ako ang graduation gifts. May makika na kay graduation gifts. Si James, lagi ko naghatag si graduation gift. Ganun. Sige, may madawat no? It's na ta. Okay. Bigang salamat. Salamat kaya. Stephen, pakadiha. Stephen, mandiga kang dako. Stephanie. Bigang salamat, Kuya S, sa programang Binisaya Chit Chat ato ni. Chit Chat ato ni programa para sa tanan.